Mayang buntag aron tanano aniya po sa ako ang buntagong luto-luto mga igsonan. Okay, kay daghan kog sobra gahapon sa ako ang suman o pintos sa pingana sa binulanon o di po na budbud no kay ang budbud humay man to kini ato kay sa bugaging may akong gilangga ni no bugas ug saging unsa pa diyang ubang gipang sagol natong dili makadaot sa ato ang panglawas magigsunan ni atong katigulangon ang pangidaron. Okay niya. Akong gislice unsaon ako ning ako manggislice tanawan niyo no kay aron di mapanos ba kay daghan man ni sobra no ana ko mahurot gahapon og kaon nya karon no wala ko ipaabot nga akong pakanon unta ba tong akong bisita pirmi dire caretaker sa ako ang maguwa nga nagbalay da sa ubos wala mamanhito naman itong itingsin mga kaisunan. Masa may gipangluoran og nahadlok by vlog kining vlogger po tanong daghan makuan mo na itong bisita kay hadlok sila og ay vlog siya mukaon sila ni ato ang mga ipanghimo diri sa tong panimalay no. Yung mao po na ako na matikdan sa mga vlogger kamo mga mo bisita sa mga vlogger magwang gyud mo manghinapay gyud mo no mang lipstick og babae mo og mang nudlay kay kini siguro gyud mong i-vlog ana nila. Mao pa na usang advantages advantage sa kuan usa sa naka-advantage sa vlogger no kay daghang mahadlok bisita ba. Di ang mao na ang resulta ang imong mga preparasyon di makuhaan kay madlok man silang manha kay i-vlog ug nimo kay i-content kay aron mapuno-puno sa mga itagan-an mong viewers ba. Bitaw katawan na bitaw joke na pero tinuod ba na po na di na yung kalikayan nga istorya no o kana marag katuhan po na no istorya. Okay di po ta kay balibad na ngayon ana ang may tabo kun mo bisita kag vlogger no kinahanglan magkuang yug ka. Okay ang mga vlogger god mo ni trabaho ana pang video no nya ikaduha pod bisag unsa li videohan nga kamatuoran siya na manubag og unsa na yung videohan nga kuana gitawag na og violation na sa atong balaod no kanang gitawag og sa nga mga terminology anang mga ingon ana kanang mga cyber crime mga unsa pa diha mga sapay mga kuan sa mga ipaagi o mga yon ani kuan sila na manubagan ng vlogger kay ilan lang ulang trabaho no o kita daghang pod viewers na to kung maayo ang atong content sama ng mga constructive nga content dili kay mga destructives no mga ngayon ang ana nga ato mga content pero ang ato kung kita i-distract aw nara na pud na nato ato bagi vlog kung di ta manghimo mga destructive nga negative sa tao ang ato constructive permi no aw kita og buhat ng mga destructive para sa katilingban aw nara nato na ato bang i-expose na okay daghang salamat niya sa pagtanaw tron ko nini akong vlog no ngayon ani ra ni pero napoy mga gagmay pagtulunan bahin sa pagluto-luto nga makuha na tong sugar nga way kamayay ba okay mo ra gani ato diri og na po kinagbo po tayong mga tinuod nga mga balita ato nang i-kuhao no i-cover nato na at ato pong pilion nga di makadaot sa uban okay di ba kalabang di po ta madaot duhay ang katawhan ni madaot kaduha kita pod nga ga-vlog di po ta madaot kay ibaw karong balaod ng bukod gina nato makasayop ta mananghid yuta una kun natay ko pero napoy panahon nga di na angay pananghiran kun kana mga kaisunan nga kinahanglan gyud nga ipadayag okay salamat kaisunan may biyan sa istorya no ato mga on sa tano mao ni akong niluto ang gitustin ako no ang sobra gapon mga kaisunan perting lami agyo kalami gyud asa na matuhong ipangita nga bisita wala man hiyani tuwa na nangyari dito sa waiting shed o tanawa na itong lantaw na itong taod-taod inuod bang tuwa sa waiting shed pero nakitaan ako ito ganiya dito ga parking ng motor wala umulahos ani silang magiwawon na idawanan di ba kaya di ko di magiwawon to kaya akong i-vlog sa niagi silang di na ito na muanhin na diri di na ito na i-vlog okay naawon ako no o sa asat tinuod ba na sa waiting shed kung ako nakitaan ganiya okay di naawon to kita man diri lagi